Lokay suuna niltok ta ba. Daghan kay mga tao nga moingon sila nga daotan kuno kaayo ang kalibutan karon mga batan-on manunggab na mamusil na adik na kayo sa cellphone, madlungon na sa ginikanan di na motuo sa mga ginikanan pero ang problema ang mga ginikanan way gibuhat nga insakto. Wala gisunod ang pulong sa Ginoo nga pantunon sila, disiplinaon sila, tudluan sila sa pulong sa Ginoo, iampo sila, moingon sila nga lisod ko no badlungon gyapon pastor, di na ko na mausab. Pero nga na atong mindset ngano magpadayon pa man ta og atiman sa ila pagpadako sa ila ko ingana magani ka negatibo nga tong unang-una atong hinumduman nga ang Dios gamhanan kaya niyang usbon baguho ng tao tungod kay siya na iya sa tao igsuon. Ikaduha, dapat atong hunahunahon nga naatay responsibilidad nga mga ginikanan nga mga leader sa simbahan nga sila magiyahan gayod matudluan sila nga naman kay kundili ang kalibutan ang yawa igsuon ang mga barkada mo'y mutudlo sa ila mo nang muguba sila ayaw hulata ang kanang ayaw hulata igsuon nga maguba sila kundili sugdi karon sa pagatiman pagpanton paggiya sa ila uban sa tabang sa Dios kay makayon ito ni tungod kay way imposible sa Ginoo. God bless na tong tanan. Maro to igsuon.